Konnichiwa, minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining leksyon na atong i-conjugate ang usa ka tsu-ending verb, ang motsu, nga pasabot mo gunit, mo panag-iya, o mo angkon sa uskagatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon, ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kung kamao ka gani mo conjugate sa motsu, maka-conjugate kag bisag unsang tsu-ending verb. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug diri atong tutukan ang conjugations numero 76 hasta uskagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lisuna musuma total ni ining mga konjugasyon na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay usa ka tsu-ending verb, motsu, o mugunit, mupanag-iya o muangkon. Ang mga lain-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form, motsu, te form, motte, conjunctive form, mochi, ang plain negative non-past form, motanay, ug ang plain past form, motta. Niining puntuha, dapat kamauna ka mo conjugate na ining mga basic forms. Kung di pagani, palihog review ha o bansaya paagis pag-review sa leksyon 29. Nining video ha, atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation, numero 76 hangtod ika-uskagatos, ug kini molangkob sa passive tense, buhaton, causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, og di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Nanaji rakubang ang passive tense, buhaton o gibuhat. Ang formula rareru. Rareru, leksyon 79. Gikuptan, motareru. Motareru. Atong sample sentence, ang imong kalampusan kay siguradong gikuptan o gibati sa tanan. Kimi no seiko wa minna ni motareru ni chigai nai. Kimi no seiko wa minna ni motareru ni chigai nai. 77 bang ang causative tense, pabuhaton. Ang formula saseru. Saseru, leksyon 80. Pakuptan, motaseru. Motaseru. Palihog ayaw og pakupti ang mga bata og daghang kwarta. Kodomo tachi ni taikin wo motasenai de kudasai. Kodomo tachi ni taikin wo motasenai de kudasai. 78 bang ang causative passive tense, mapugos og buhat. Formula saserareru. Saserareru, leksyon 81. Mapugos og angkon o kupot. Motaserareru. Motaserareru. Di ko nimo mapugos nga adunay pagbati kanimo. Boku wa kimi ni renai kanjou motaserarenai. Boku wa kimi ni renai kanjou motaserarenai. 79 bang asa hangtod mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo. Hodo, leksyon 84. Hangtod sa aduna, motsu hodo. Motsu hodo. Di ko gustog kinabuhi nga hangtod adunay kabtangan
nag-anampod og kamasulobon. Boku ni wa mono o motsu hodo sabishiku naru kurashi ga iya desu. Boku ni wa mono o motsu hodo sabishiku naru kurashi ga iya desu. 80 bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form sa verb plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Mokopot o mugunit sama sa. Motsu tori ni. Motsu tori ni. Kung kuptan nimo ang brush sama sa pagkupot sa maestra, pwede munindot ang imong pagsuwat og kanji. Sensei ga fude o motsu tori ni shitara kirei ni kanji o kakeru. Sensei ga fude o motsu tori ni shitara kirei ni kanji o kakeru. 81 bang, intensyon, balak o tumo nga mubuhat. Formula, ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon 86. Tumong nga aduna. Motsu tsumori. Motsu tsumori. Tungod kay tumong niyang magkaadunay pamilya, nag-asawa siyag sayo. Kanojo wa kazoku o motsu tsumori datta no de, hayaku kekkon shita. Kanojo wa kazoku o motsu tsumori datta no de, hayaku kekkon shita. 82 bang, balak nga di mo buhat. Formula, nai tsumori. Nai tsumori. Leksyon 86. Balak nga wa, motanai tsumori. Motanai tsumori. Karong mga panahon na, daghang tao nga balak di manganak. Saikin, oku no hito wa kodomo o motanai tsumori desu. Saikin, oku no hito wa kodomo o motanai tsumori desu. 83 bang, personal nga obserbasyon. Murag mubuhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus so. Conjunctive so. Leksyon 81. Murag mugunit. Mochiso. Mochiso. Murag mukupot ang panahon. Bali, murag mo padayon ang kahimtang sa panahon. Tenki wa mochiso desu. Tenki wa mochiso desu. 84 bang, hungihong, nadunggan nako. Ang formula kay full conjugation sa verb plus so. So, leksyon 87. Nadunggan nako nga anaa, umukupot. Motsuso. Motsuso. Nadunggan nako nga aduna siya'y kondo sa New York. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru so desu. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong, asaan ni dili klaro. Ang formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko, asaan ni di klaro, nga aduna umukupot. Motsu rashi. Motsu rashi. Murag o nadunggan ako, nga aduna siya'y kondo sa New York. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru rashi desu. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru rashi desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o kahungihong, asaan ni dili klaro. Maumaon ni sa miaging slide pero ang nakalahi ni ini kay kini colloquial style, bali dili formal. Murag o nakadungog ko nga mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitay. Mitay. Leksyon 88 gihapon. Murag o nakadungog ko, asaan ni dili klaro, nga aduna o mukupot. Colloquial style. Motsu mitay. Motsu mitay. Murag o nakadungog ko, nga aduna siya'y kondo sa New York. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru mitai desu. Kanojo wa New York ni mansyon no motte iru mitai desu. 87 bang, aron mubuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Yoni. Leksyon 88 gihapon. Aron o para aduna o makupot.
motsu yoni, motsu yoni. Nagtigom kog kwarta aron makapanag-iya og kotse sa sunod tuig. Boku wa lainen kuruma o motsu yoni chokin shite iru. Boku wa lainen kuruma o motsu yoni chokin shite iru. 88 bang, nabuhat na. Formula, te aru. Te aru. Leksyon 89. Nagunitan o nakuptan. Motte aru. Motte aru. Pero dili ni nato magamit ng konjugasyon na para sa motsu tungod kay ang te aru conjugation para lang sa mga verbs nga makit-an ang resulta sa action sa te aru. Ug dili kini posible sa verb nga motsu. Para mo ingon tag nagunitan o naangkon, atong gamiton ang past tense sa passive tense, motareru, ug ang past tense niini kay motareta. 89 bang, buhaton daan. Formula, te oku. Te oku. Leksyon 90. Moangkon o mogunit daan, motte oku. Motte oku. Pag-andam sa imong kaugalingong opinion, sa di pa ta moadto sa meeting. Kaigi no mae ni jibun no iken o motte oite kudasai. Kaigi no mae ni jibun no iken o motte oite kudasai. 90 bang, mobuhat pa ingon ako o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Ang formula kay te kuru. Te kuru. Leksyon 91. Ang pasabot sa motte kuru kay dadon paingon diri o paingon nako. Palihog dad-a diri ang remote control. Rimoko no koko ni motte kite kudasai. Rimoko no koko ni motte kite kudasai. 91 bang, mubuhat palayo nako o mubuhat kikan karon hangtod ug madamha. Formula kay te iku. Te iku. Leksyon 91. Motte iku. Motte iku. Ang pasabot sa motte iku kay dadon didto. Kung murag muuan gani, dada ang payong. Ame ga furiso ni nattara, kasa o motte itte kudasai. Ame ga furiso ni nattara, kasa o motte itte kudasai. 92 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang nai mahimong zuni. Zuni, leksyon 92. Samtang wa na nag-iya o wa magkupot o wa magunit. Motazuni. Motazuni. Tungod kay misalig ko niya, misunod ko niya nga way gamayng pagduda. Kare o shinyou shita no de, nan no gimon mo motazuni kare ni shitagatta. Kare o shinyou shita no de, nan no gimon mo motazuni kare ni shitagatta. 93 bang, way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Ang formula kay naide. Naide. Leksyon 92. Samtang wa na nag-iya o wa magkupot o wa maggunit, motanaide. Motanaide. Parehong sentence, tungod kay misalig ko niya, misunod ko niya nga way gamayng pagduda. Kare o shinyou shita no de, nan no gimon mo motanaide, kare ni shitagatte. Kare o shinyou shita no de, nan no gimon mo motanaide, kare ni shitagatta. 94 bang, musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga hajimeru. Conjunctive hajimeru. Leksyon 93. Musugod og kupot. Mochi hajimeru. Mochi hajimeru. Pag-abot sa high school, ang mga estudyante magsugod og kupot og pagkagusto sa opposite sex. Mga laki magkagusto sa mga babae o ang mga babae magkagusto sa mga laki. Kokousei ni naru to, seito wa isei ni kyoumi o mochi hajimemasu. Kokousei ni naru to, seito wa isei ni kyoumi o mochi hajimemasu. 95 bang, mukalit og buhat.
Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga dasu. Conjunctive dasu. Leksyon 93. Mochidasu. Mochidasu. Adunay gamay kalahian sa pasabot sa mochidasu. Ang pasabot sa mochidasu kay ipagawas. Atong ipagawas ang mga siya sa hardin. Isu o niwa ni mochidashimashou. Isu o niwa ni mochidashimashou. 96 bang, mubuhat og muhunong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kakeru. Conjunctive kakeru. Leksyon 93. Mochi kakeru. Mochi kakeru. Adunay gamayng kalahian sa pasabot sa mochi kakeru. Ang pasabot sa mochi kakeru kay muhisgot o muhagad. Usana kabutang nga si lalaki ang unang mihisgot o mihagad ug dili si babae. Sore wa kanojo janakute kare no hou kara mochi kaketa hanashi da. Sore wa kanojo janakute kare no hou kara mochi kaketa hanashi da. 97 bang, mutiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga owaru. Conjunctive owaru. Leksyon 93 gihapon. Mochi owaru. Mochi owaru. May gamay kalahian sa pasabot sa mochi owaru. Nga pasabot, buhian o undangon. Pag undang na kog butang og asukar sa akong pagkaon, miubos akong timbang. Tabemono ni sato o mochi owatte kara taiju ga herimashita. Tabemono ni sato o mochi owatte kara taiju ga herimashita. 98 bang, mubuhat og usab. Formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga nausu. Conjunctive nausu. Leksyon 94. Mochi nausu. Mochi nausu. Adunay gamayng kalahian sa pasabot sa mochi nausu nga ang pasabot muuswag, mubawi, maulian, mabanhaw. Naulian ang panahon. Tenki wa mochi naoshimashita. Tenki wa mochi naoshimashita. 99 bang, hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kiru. Conjunctive kiru. Leksyon 110. Hingpit nga gunitan hangtod sa katapusan. Mochi kiru. Mochi kiru. Bisag sobra kadaghan ang mansanas, akong gikuptan sa duha nako kakamot hangtod patubang sa kotse. Ringo ga o sugite mo kuruma ni tsuku made ryote de mochi kirimashita. Ringo ga o sugite mo kuruma ni tsuku made ryote de mochi kirimashita. 100 bang, di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Conjunctive kirenai. Leksyon 110 gihapon. Dili makakupot hangtod sa katapusan. Mochi kirenai. Mochi kirenai. Wa nila nakupti ang tindahan tungod sa kamahal sa gasto sa sweldo. Bali nawagtang ang ilang tindahan kay di sila kasarang mobayad og sweldo. Karera wa jinkenhi ga takai no de mise o mochi kirenakatta. Karera wa jinkenhi ga takai no de mise o mochi kirenakatta. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mobuhat, mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon, personal nga obserbasyon og chismis o ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang diri o mubuhat palayo gikan diri. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya muhunong og buhat. Mutiwas og buhat.
mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligon ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.